Pinaka-Unang gold sa 2025 Batang Pinoy. Nasakmit kasama sa Bago City. Atong sarong kompletong detalye sa report, Radyoman Leo Batulayan. Yes, Radyoman Kirby, Buena mano ang 17 anyos nga Batang Pinoy athlete gikan Bago City, Negros Occidental. Humaniya na pasakamot ang pinakaunang gold medal sa Batang Pinoy 2025 National Championships kagahapon October 26 adlong Dominggo sa Antonio Acharon Sports Complex, General Santos City. Kinihuman nakatala ang senior high school student nga si Divine Pablito og 32.19 meters sa unang attempt niya sa qualifying round sa under 18 discus throw girls category. Tungod niini nalabuan niya ang mga record nila maasin Representative Trisha Nalia nga 31.26 meters ug Tarlac Representative Gwen Julia Salak nga 30.05 meters. Ang maong kalampusan dakong pamawi sa iyang performance sa Milabayng Batang Pinoy 2024 ingon man palarong pambansa 2025 sanglit na human lamang niya ang susamang sporting event sa ikawalong spot. Kasama mo sa Balitang Sports kini si Radyoman Leo Batulayan, Tatak Aremen.